Sam! Ay mas daddy ni mo, si mami ni mo, Sam. Nganong ikaw ramay niya? Sam? Sa may buti pasabot. Gigutom ka? Mukaon ka? Gigutom kuno di ay siya. Na. Gutom? Tawagay mo daddy. Lami kaya ang butol nga bagong inipo, no? Hagahad mga kaibigan, oy. Super lami. Super lami. Nya. Narasa ng punuan na mo, oh. Dagang kaig bunga. Dagko pag yun. Nya. Naanay. Ako, hingkaon ko. Ano pa yung musa dito? Katong humok akong hikaon. Wow. Nag-uhaw na ko. Gani adto raman untang unang adlaw mi mga re. Kay mga on mig butong kudong na ating alibutong to ilang manoy ni mudong adto ta. Ambot unsa na man lang puno toy among nabuhat wa na lang pumi mo dayon no na to. Kaya maling nabantayan. Okay, nakakuan kog duha diha. Akong gitestingan ba? Ingon siya naagid ma. Naagid dito ilang manoy ma. Unya kay nahapna na malang pud me. Kudong di na lang isa ta mga adto dong alang-alang na marong orasa. Siya unya mga on maghatag butong. Laino na lang to pohon ay. Mga taon na kaibigan. Nga mag-ang ikaw ang kanon. Hapit na gyud. Ang gihuwatan ano kay ang pagkaluto na lang sa saging o kamuti. Deden kamayan na. Kamayan na. Sa mo diha mga dalaga, wa pa mo kahuman? Inita na mo. Ay, napatay na di ay og sugod ang pikas. Mamat. Nalingsing mo diha. Kanilang ubos nga sanga mo ay medyo kuan. Nangilis ba? Nangilis. Pero ngadto naman ni paingon. Pado na yun. Paingon na gini siya lain guni siya nga klase sa prutas ingon ani mamatay ra gini siya. Gyud. Mubor sa kinabuhi. Buungon. Dalandan. Init na mo diha, Maura to mga kaibigan. Bye-bye.